Okay, may adlaw sa tanan, kumusta mga kigsunan? Nasab kita aron nga atong hisgutan ang importante kayong mga hisgutanan dinhi sa ato ang panag-uban niini nga tungura. Og ang atong hisgutan karon mga suking tigdan-aw kabahin niining mga pagano nga mga practices nga kasagaran ni siya nga himuon sa mga ingon ani nga mga event pre ini nga tong event sa Semana Santa. So dunay daghan nga mga mutumaw nga mga pagan practices nga usahay wala nato na siya mahibaw-i nga kana day pagano. Kay mura man pod og mamaora pod sa mga pagtulon-an nga naa diha sa Biblia. So ato na siya karon nga hisgutan apan sa dili pa kung bag-o pa ka nga naka-discover sa ato nga channel, paki-subscribe mga igsuon aron nga ma-notify ka sa dugang pa nato nga mga videos. Siyempre, i-like ang atong video kung ikaw nakauyon ni ining maong presentasyon aron nga sa pagbuhat nimo ni ana matabangan ang ato ang video nga ma-recommend ni YouTube ngadto sa daghan pang mga tawo nga gusto nga makakita niining content nato nga ato ang gihimo nining tungura. Just enjoy watching our contents. Daghan tag mga content diha sa ubos. Pwede mo makatan-aw dinha unsa diha nga mga topic, natay mga topic dinha. O niya kung gusto kag mga stories, natay pipila ka mga stories diha nga ato nga gipadangat. And kung gusto kag mga message like wali, naputay mga wali diha. O niya doon na po tayo live nga mga presentation. So, ug ang daghan kining atong gipanghimo karon nga mga content nga sama niini. Og muna ato nga sige nga magama dinhi sa ato nga channel. So, dita maglangan mga kigsunan. Nini nga tungura ato ang hisgutan kining butanga. So kini ato gid nga ipadayag unsa ang kamatuoran ba. Dili ningo nga gilabtan ka sa imuhang gibarugan dinha. Kundili kining bahina makatabang nimo aron nga magiyahan ka sa kanabang insakto ba nga pagtuman sa giingon diha sa pulong sa Dios. Diba? Kay ang Biblia mao may nagtudlo sa kamatuoran ug maoy angay nato nga sundon dire sa toa. Labi na sa mga Kristiyanon. And I believe daghan sa mga Kristiyanon nga wa kahibalo nga ang ilahang gipang buhat is may kalambigitan sa mga pagan practices. Labi na nining mga Holy Week. Sama nining Holy Week, no? Naay mga superstitious practices nga gihimo nga bisan ang mga Kristiyano nagabuhat. Munang karon basin makatabang nimo, and I hope imuhang usbon kung unsay dapat usbon diha sa imuhang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kay basin kon naay part din nga nasagol nga dili maayong imuhang padayonon. Kining number 1, maoning gitawag og ang mga adlaw daw is lala. Kining pagkalala sa mga adlaw. Atong susihon kung unsa gini ka tinuod ba nga nini nga panahona lalagi kuno ang mga adlaw nga kung basahon nato ang balaang kasulatan labi na diha sa New Testament walay labaw sa mga adlaw kanang parehas sa mga adlaw, kumbaga gibalaan sa Dios ang tanang mga adlaw ug walay mingon ta kanang adlaw espesyal na siya nga adlaw dili maayo nga muni muna, no, daghang mga rason. So kinahanglan nga ato ang i-erase na sa ato ang mga hunahuna kay pagano kana nga practices nya kung ato na nga batunan diri kanato nga pagtuo nga isagol nato sa tong pagtuo diha kang Kristo. So wa ka kabalo nga ang pagano nga pagtulon-an giapil nimo og
gamit diha sa imong pagtuo sa Dios, which is dili maayo nga maipon diha sa imuhang pagpakigrelasyon sa atong buhi nga Dios. Walay na usab, no? Actually, walay na usab. Number 2, arita sa number 2 mga igsoon, kining pagdili sa pipila ka mga pagkaon. Mingon tag gitawag og Holy Week seasons. Karon, daghan nato mabantayan nga kanabang mga pagkaon daw nga dili angay nga kanon ining panahona. Kay lagi basin maunsa kuno ka o daay mga something mahitabo diya sa imong lawas o sa parte sa imong mga kalawasan. O niya wa man gyapon ta kakita niya na sa Biblia mga igsoon. So kung wala ta kakita niya na sa pulong sa Dios, so nganong ato man ang buhaton? Dapat ang giingon ra gyud sa Bible mao ra gyud ato ang sundon ug batunan diri sa nga kinabuhi. Wa nay lain pa. Speaking of pagkaon, tanan nga pagkaon nga madawat sa imuhang lawas, gibalaan na sa Dios pinaagi sa imong pagampo ug pagpasalamat sa Ginoo. O niya kun mingon tag disiplina lang sa ato ang lawas, so disiplinahon na to. Dili lang sa panahon sa Holy Week season nga atong disiplinahon nga di ta mo kaon ng mga kuana pagkauna. I-erase na to na mga kaigsunan. And then number 3, kining matud pa dugay ko na maayo kung doon na kay samad, kung doon na ba kay balatian ba diha pod, dugay ko nang mawala diha sa imuha. Sa akong pagsabot mga kaigsunan, tingali mo tuo kanini sakyan sa mga elementos kangit-ngit, mga espirituhanong bahin. Sakyan gid na. Manang tingali murag matinuod siya. Kining tanan nga gikan sa number 1, number 2, and then natas number 3. Kung sakyan ni tanan sa kaaway, mabita nga dili maayo nga ato ni siyang tuuhan, dili maayo nga ato ni siyang sakyan pod, kay nagsakay-sakay na pod ang kaaway niini, unya mahitong pawak po kas dili maayo if imo haning tuuhan o batunan des imo nga kinabuhi nya. Kabalo ka maldito maning kaaway, dadon ra kas dili maayong padulngan, no? So matud pa diri dugay maayo ang samad or mga balatian. Nya ako na sa adlaw ron nga Sabado, no, part magyapon ron sa Holy Week. Nasamad ko mga igsoon na ako'y samad sa akong tiil na tunok ko, parting dugo kaganina. Now, kung natuan na siyang kumutuo ta niini, basig sakyan pud sa kaaway. Pero kay dili ta mutuo niya na, dili na to saligan ang maong patuo-tuo. Kay patuo-tuo man lang ni, nandili na siya magpulos diri sa kinabuhi. Dili na siya makahatag na tuog kanabang mag-bother na ino atong huna-huna. Magresulta ni noon nga murag matinuod na noon ang maong patuo-tuo. So dili na to na dili na to na siya i-adapt kun wala na to makita diya sa pulong sa Dios. Kay dili man na may manual nato ng mga patuo-tuo dinha. Ang manual nato ang Bible man, way lain. And then number 4, aritas number 4. Matud pa sa ato nga pagpakisusi nga anak ko nung panahona o ining panahona wala kuno ang Ginoo kay namatay man. O kumbaga gilubong na didto sa lubnganan. Kay adlaw labi na adlaw rong Sabado, tuwa kuno sa lubnganan. O niya wala na kuno'y makabantay sa mga tao. The reality mga kigisunan tuganan ta mus tinuod kay usa ko sa murag na nadala ining patuo-tuo sa unas bata pa ko. Nga murag makahatag po ni nato og stress itong una-una ba nga bitaw sa wala man di ito udron ng Ginoo kay tuwa na namatay man di ito, gilubong naman di ito. Sumura po kag napo kay kabala ka dinhag mutuo kaniini nya sakyan sa kaaway basin hinuog mo abot ang depression diya sa imuhang kinabuhi. Ang alikaya nato natungod kay ang kamatuoran mga igsoon, Jesus Christ
2,000 years ago rato nga siya namatay, gilansang sa cross ding namatay o gilubong. Og ang realidad niya na mga kaigsunan karon, since atong tungura nga ni paghuman ato ni saka siya sa langit, nanain taon siya sa tuo sa Amahan, wala na siya magpabilin didto sa cross, wala siya magpabilin didto sa lubnganan, kay ang reality ato nabanhaw siya sa pagkaikatulo ka adlaw. Again, pahinumdum lang ning mga panahon na sa nahitabo sa ato ang Ginoo. Dili ko sabot kung pahinumdum o anak pong panahon na namatay pod. So magbalik-balik di kamatay nitong Ginoo, dili pwede na mga igsunan. Kausa lang mahitabo ang nahitabo ni Ginoong Hesus. Unigingon, one time, big time lang na siya. Once and for all na siya. For all eternity, for all generations nga moabot. Mao na siya tinuod. Dili na tinuod nga wala kuno ang Ginoo kay namatay. Niining panahon na labi na gilubong kay adlaw rong Sabado. And number 5, the last nga ato nga nasaliksik, no? Matud pa daghan kong nadunggan ini mga gigsunan nga kinanglang ko nung magpenitensya aron makuhaan ang sala. No? So that's why atong makita sa mga bisan asa nga dapit nga dunay mga nagpenitensya. Yan nagtuo sila nga makuhaan ang ilahang mga sala. That's fake. No, dili na mao. Kay bisag unsaon pa nimo penitensya mga suking tigtanaw. O kinsa man na silang nagpenitensya. Gihimo ra nila nga murag bugal-bugalan ang Ginoo kay ilahang gisubay-subay ang gibuhat sa Ginoo. Dili pwedeng subay-subayon nato. Pwede nimo susihon atong live kagabi nga kabahin sa kamatuoran about the meaning of the cross. So pwede nimo susihon dito sa maong video. Dito nimo hibaw-an kung unsa ang unsa gyud ka lisod ang giatubang sa atong Ginoo nga walay si bisan kinsa nga makabuhat sa iyahang nabuhat, no? So kining magpenitensya aron makuhaan ang sala, wrong ni siya. Wala ni siya bili sa tubangan sa Dios. Kay bisag unsaan nimo buhat ini kada tuig, bisag kada adlaw pagka magpenitensya, subayon nimo gibuhat ni Kristo dito sa cross. Wa gid kay madawat nga kaluwasan ana. Wa gid kay madawat nga ang imong sala mawala o makuhaan. Ni bisan katiting nga sala, walay makuha mga kaigsunan. So I hope na kining tanan nakatabang nimo nga mapahinumduman ka. Depende ra nimo mutuo ka inig dili. Pero wa mo guni nato makita sa Biblia kining mga butang nga atong gihisgutan. That's why maghatag mo gunig danger o kapiligruhan kung natuan ni siyang buhaton. So tingali daghan pa kadang nahibaw-an nga mga gitawag og mga practices nining Holy Week. Wa na ko kabaloan ang uban pa din ha, basta kay ang ako ang nahibaw-an kining 5. And I hope napanalanginan ka and padayon diha sa pagsunod sa kabuton sa buhi nga Dios. Huwag kayo kalimot nga kung galing wa pa kakasiguro sa imong kaluwasan, dawata si Kristo nga Ginoong manluluwas. Ug aron madawat nimo siya nga Ginoong manluluwas, hinusuli mong sala, biyai ang tanan nga nakaangin kanimo sa pagpakasala ug sunda si Kristo. Unya paharia sa simong kasing-kasing nga Ginoong manluluwas ug diha magpadayon ka sa pagsimba kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Dalaygon ng Dios mga igsoon. God bless kanimo.